Biyag di tao. Naimbag nga orasyon gagayam. Itagundaway sa balimanan nga istorya, ting kami ipatangatang dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama, nga isagot mi kada kayo. Dito'y drama tayo, biyag di tao. Agyang anak, tay naklunak matlangan ang bet. Pinaragsak nak itikas taunay. Sigurado ka kadingay ayatan na, Aldo? Laglagi pam. Wait, resak lang iti daytoy apag-iinuman. Amangan no agbaliw to ti pangadang mo. Santo Apolos, napunwakan ka. Takdarak timbagakan ka. Gapo tayo ayatan ka. Ikabalay na kon, Aldo. Ah? Yawid na kon. Diyak kayatin tagtrabaho dito eh. Sigurado ka? Kaya't man ti makikabalay kanya? Nga oray saan ta pa nagkasal? Wen, Aldo. Okay na ang kanyak data. Yawid na kon. Ta sumarunon ton ti kasal. O sige, agawid ta nga roda ni Jibalay. Apong, kaduak tinobyak, ni Ambet. Ambet, iso ni apong ko abakit. Ay, nagpintas kang balasang kau. Agyaman nak apong, agmanuat. Ay, kasanda ka ti Diyos basang, malalala, sumra kayaon. Pasensya mo to'y balay may basang wan. Nakurapay kami lang. Ay, kababain pa'y kit din kan kabalasang kau. Apong, sana na arti ni Ambet. Isungawan ti rumbang nga pagdanagan nyo. Nasayat nga ron lukas ta, apaw. Mabit lang nga. Tamang gawak itinling ta kakamutay. Tagmerienda kayaw. Napintas jay nubya ni Aldo anya anak ka. Wait, nanang. Payakas jay. Aglala daw. Kaslawan gaganay gayan na. Ang mga kinatao na day jayan, nanang. Sa bagay, ngamunay, sumipngatan. Saan ka di pa'y nga agawid jay nubya ni Aldo nga apukaw? Di na mapanito lang nga agawid jay nubya na. Saan ka nun nga agawid? Tag na rin iti balay, nanang. Anya, lukas ta, mga sawan niyal daw. Siguro, nanang. Nawan pa'y matkwarta na. Kasano nga may kasar na. Ay, tsaka mo. Ang kasaritak to, wanya talaga ti plano na. Namangan no, dama ko na dagiti dadakal niyang bait. Nasaysaya at kumamot lang ano agkasarda pa'y nga umuna. Sadan to agdun na. Kasaritak to, Naldo, nanang. Gusto mo't kiday no mga sawan niya po ko. Patil ka sa anin na malakayan na baraw. Ay, agdanag akong tadimo na mga sawan. Ang mga numalakayan abaruti ka kay suda nga po ka. Ngabita, awanan tinadadaga. Kalaat mo't latan na ng isang put iti babae. Ay na, nakapimpintas pa'y. Ububing pa'y nga dayong ngumyaya po ka. Manutawon nga tanyambay. 25 ka no, nanang. Naikot ko, ubingan na nga ruda talaga no kasta. Bala, agsaganak nga ruda na. Ta sigurado nga agaw awirat to ni tiyagbalin nga apo ko iti tumang. Kat sigurado, agsasarunon to tiyanak da. Ay, takaubingan tinubya ni Alda. Ay, kit mayatan no kasta, nanang. Pakaragsakak may. Tamadaanak tao iti ado nga apukaw. Nana, ada magayam asawa ni Aldon. Ay, wow. Ngam sanda pa yan nagkasar. Ngam magdandandadan. Nagpintas mo tanday dya babae, Nana. Taga ano nga eh? Taga kabangi-bangay ilay. Ne, adayo mga ruti lugar da dito ya.
Kano nga iti kasar nana? Nawan pa'y balasan ka. Tagor nung kanupay ni Aldo. Ah, kastaya. Ay kawan na. Nagkasat matanaldo. Nakatumpong iti nakapimpinta sa babae. Ay sigurado. Napipintas kan natataarto madagitagbalin nga apo ko yun, nana. Ay, siya pa'y lako maabalasan ka. Ay na, aganakda ko mga rudan. Tamagagara na kao na mga wawir iti apo ko kiti tumpang. Kabalan nyo pa'y nga tatagaw awer, nana. Ay, katuan na. Anyat pagkunkunaam kanyak. Nakapsutan. Ay, tawon ko lang tibim makat. Napigsa pailangan niya. Basit pa'y turnong ko, tatang. Saan nga umda sa pagkasaran ni ka ni Ambet? Naimbag no awan makuna dagiti dadakkel na anak ka. Wa? Diyakan mo. Hindi damot among agdandan na kami iti anak da. Anya? Ay. Kahit kasanaw no maamuan danto nga ay. Asa na balay? Agurnungak at talaga, tatang. Yurnungak ti pagkalay sa amin to ko ni Ambet. Malala. Pasensya ka, tanay. Lima ka mga rutinatang ita. Isuka awang kwarta kanak ko. Kaya't katulungan. Nga mawan na talaga. Tay kumanuang ti parchin tayo. Huwag awan pagtalon kun ano ko ah. Awan ang yaman na, tatang. Sa na balay? Ikarigatak ti agurnong. Ambet, hanay. Bumangon kang taldawan. Nakaluto ni Apong. Agar masar tayo. Tasahak ro mo, harap mapanagpasada. Diyak makapangan, Aldo. Da kayon timangan, tanatam na itiraman ko. Ni, apa yan? Maulawa ka bumangon. Madimanin tirusok ko. Kan makabakbak ko ara. Ni, apa yan? Anit mapaspasamak kan ka, Ambet? Hindi pa'y lakal manakas jay na. Bakwar. Yakmat makasarita na imbag. Tagpupupuklatan iti silidyo no kwa. Ni, apa yung nga ta, Apong? Tangayawan pa sa damita. Kuyugam tengkay pasikap na asawam. Ang mga noan nyamot na jayon. Ingkay agpadoktor apaw. Wan, Apong. Saan ta naman iti Doktor Aldo? Ang madanagan akan ka. Ang mga noon niya daytan. Bunga lati panaginaw ko dayto ay Aldo. Masikog ka. Wan, Aldo. Aguri ka man. Nasurok pa ila ang makalawas ang nagdinata. Masikog ka. Sorry no nagilimadakan ka, Aldo. Amok amam tumad na ang tagpaiso. Mabutangak ngamin amang ibagay tagpaiso kan ka. Makabula ng tin inawa. Kidi simuro takkan ka dito'y lugar niyo. Pakawanan na ko. Anya. Numaupay kan kanya. Kat di na kon kaya't ngagbalin nga asawa. Amawatan ka. Diyak nga balin nga ipilit ti magikan ka. Tamaawatak tirik na. Okay. Ayan, tinakasikog ka. Awan. Hindi imbaga ka masikugan. Saan na nagpagpakita kanya. Iso nga amok lang tanrin tarayan. Anya. Mapakawan na ka di. Sorry. Ay ayatan kaldo. No mapakawan na. Kat kaya't naklat na. Kakila pagyamanag dayta. Basta. Panakip-butas na klaan, Ambet. Saan? Ay ayatan ka talaga. Nailaw anak lang amin iti. Kaya't kung arod ngay paragrad dayto eh. Nakagurgurak nyaman. Ay, saan? Hindi mo alamidin dahi ta. Pangasim. Sige. Ipagpagapok, itinalaw sa panagayat ko kanta. Awatik ti sikip mo. Kat, ibilang ko.
Kaspud mo nga anak ko, tisikog mo. Agyaman ako, Nay Aldo. Nukasta napayagan, nga tanag kinaawatan nyo ko ni Ambet. Tanay, masikog mo gaya man anak ka. Wen, tatang. Kinapudno na. Inlimad ko ang masikugan tinubyak. Isumayin sangpot ko dito'y balay, ta. Masikugmat. Nagbunga ti pan na kailawaan mi di, tatang. Kasta. Agore ka. Amo ka din, dagiti dadakkel na dayta. Ha? Saan pa, tatang? Ay, kasano numamuan da? Ay sigurado ang makaungot da. Sana balay. Yurno nga ti pagkasarmi kanyambe, tatang. Takdarak ti dayaw tinubyak. Dakulan ti tiyan mo, Ambay. Singin samot dayta. Saan apo? Nagpa-ultrasound ako. Saan asingin? Anya ka nungay. Lalaki, wano babae. Babae apo. Ay na! Ay nagsaya atan. Napintas to lakit dete apo ka. Naglukmagkat ngatan. Ay na! Ay, magagara na kau na mga wawiriti apo ko kiti tumang. Ay, di mo't kabula na bitan. Una po, aldaw laangan ti Oraya. Ay na! Kung nagtupay ka, nagpintas to'y anak yung aldaw. Naglukmag nga ubay. Ha? Wen nga ron, apaw. Nagparti ni tatang yu itinitib amano. Isuti si Mambay, agigop ka iti ado asabaw. Tapno ado ti susuon to'y apo ko kan ka. Agyaman na ka po. Nadungo kayo iti apo ko yun. Ay ka siyempre, umuna nga apo ko naman na. Aldaw, anyat mapaspasamakan ka. Nagagayo mo tinakaiturungan di matam. Apayan, di kan samot naragsakan na dami di anak. Saan man apong? Naragsak ka? Aldo, agyaman na ka. Nakasingsingpat ka. Namati daapong kantatang asikatin nagtaudan timpas ngay ko. Nalaos ti panagayat ko kun ko ambit. Jak kahit aguraan da ka. Iswakas detin bagak. Agyaman na, Aldo. Ikarit, subadak ti kinasayaat mo kanyak. Promise. Naimbag nga oras mo, bro. Ha? Sino ka? Dito'y kaditi balay tinakyasawan ti kasinsin ko ni Ambit. Ha? When? Siyak ti asawa na? Si Kagayan, bayaw. Nice meeting you. Kasaritak la ko maninsan ko. Napatagtibagakan ko na. Ha? Sige. Mabit lang ta ayabat mo. Insan. Ada ka mat. Apay, kasanoan na amwam ti ayan ko. Insan. Magyaman akta nakita ka. Nadamag ko ngamin ana ikamang ka ditoy. Nagdamdamag kadagiti kalugaran nyo, insan. Kasta aya. O ala, pastra kamaldo. Kasinsin ko dayta ni Daniel. Huwag magpaiso. Hanggang, apay kasta ti pa nagkita minsan. Ay, kwa. Sige. Sumrag ka. Bayaw. Umay kan. Agyaman ak, bayaw. Agpakpakasi ti kasinsin ko. Ano mabalin? Dito'y payla ko mabalay nga agnaad. Lakay. Ha? Adda ka nung amin ilaklakad na ijaili. Ket awan pagdagosan na. Wala. Sige, agnaad payla dito balay. Ayos lang kanyak. No problem.
Agyaman na Aldo. Ay na, nakasingsingpot ka talaga. Saan akong ama kasarak itikaskan ka. Si kalaang ti ay ayatak. Promise. Rumor kayo, apong? Wow, nambay. Aday pagatang mau. Awan, apong. Anyang oras nga gawid kayo? Ay, katal daw to na. Tamangan numabayag manan amapun no tijay. Sige. Mapan kayo nga rodan, apong. Ay, naglukon. Nalipatak mo tantay pitakak. Ay, hunayan. Simrak ka kasi siniambit iti silidda kinaldaw. Na. Abay nga ta. Ay, nadala siguro alaan na. Puno, waday baga na kiniambay. Abay nga di mo larumuaran na Daniel. Ay, dito yak pa'y la kusina. Diyan mo na, nakapanaw akaw. Ngam di diyan mo nagsubliya. Kat nagnaag dito rin daw ti kusina. Na. Di matrumuaran iti silidambay. Ti bagbaga na kasinsin na. Ay, ginayadak nga umasidag iti ayanda sila. Ay, misyo. Ambit. Ay, ayatan ka unay-unay. Kasta Ahmad Daniel. I love you. Si kalata tilinaon ti puso kan panunot ko. Ay, sus! Ay, umadaywak dito yan. Ay, di akong may ruso ka ng gandararamidan dagiti dua. Ay, Diyos ka! Anya na ito yan. Ay, rumwara kong dito'y balay. Indakipulong kindial do dararamidan da. Uno sa munti bagim Daniel. Rumwara kan dito'y silen. Tama nga na sumangpot dito'y dagiti kabalay ko. Madamdaman. Diyak pa'y na ipapas tinalaws ng ilip ko kan ka. Ang ginarakop na. I love you, Ambit. I love you too, Daniel. Awanan kayo, tibain. Una yan, tikas ta lang kayo. Aldo? Awanan kayo, tibain, traidor. Anay ko, kasya na ko ma. Traidor kayong magpadpadap. Huston, Aldo! Huston! May sakamat. Balang kantis a babae. Pakawanan na ko, ma. Ikarik, saan na maulit tinaramit ko? Ano? Pumanaw kayo na. Tadyak kayat di may lawan. Pumanaw kayo na! Di kayo nagpakita pa'y kanyak. Ulag kayong agpadpada. Kanya pa'y later aramida, mambit. Apay nga da ka pa'y latito'y balay. Pimanawan di padam nga ulag. Pumanaw kayo umatan iti anak mo. Awan ka din patag may iti anak takan ka. Amom no kasano ti panangipatag ko kan ka. Inawat ko ti anak mo. Nga uray saan asyak ti punong ama na. Ngam anyak kinaramin mo. Inabusong ti kinasayaan ko. Pakawanan na ko, ma. Wen! Pakawanan ka. Ngam di kan kayat akadan na. Biyag di tao. Miko, makaumay ka kadinton bigati di balay? Wen mabaling ka nimit saan? Group project tayo, teramidan tayo Iso anas ka nga datay amin. Wen, ang mga nusaan da kapalubusan da uncle mo. Agpakada kiti nasayaan. Kiniring Pasko pa'y amin dagi tinaskan ni Jibalay. Iti kasta, awan ti makagapo tapno di na palubusan. O sige, namnamaan ka inton bigat ha? Wan, Karen, umayak nga umay. Sagbaya mapan kayo dyan papanan. Ilabang pa'y dagiti kawas mi kaniantim. Nalawag? Ha? Unang kel, ang mabalin ka din bilang tasaan ko amalpas kat ituloy ko inton sumang petak. Ngamin, group project karamidan mi. Saan?
Naske na malpas mo amin. Gapot at napapanak itong bingat. Kat kasapulak ti ado apag sukatan. O sige, aglaba ka ro din, Uncle. Saya atem ti panaglablabam, ha? Diyak kaya ti palpalaran. Nang runa dagiti branded akawas ko. Annadam asaan na mamansyan. When, Uncle? Salpag ti bakla. Awan na talaga ti amuna trabaho. Apay ka di lakay. Anya ti pag-uungtam. Kitam ti pantalon ko Nay, branded da ito'y. Namansaan ang ti pantalon ko. Anya nga taya tingkas-kasta na naglaba. Anya? Sumampet tulad ay bakla. Una yan day ti amiko. Sapay day tadye pantalon mo anangina. Huwag nga rod. Diyak pa'y nausar itinapayag. Dinadalanan. Ala, kasaritam no sumangpat. Agsaga na day bakla. Saan ka kadi makaaw-awat? Anay ko, apay nga tinong padaklat tanangkal. Kitam tinamay am iti pantalon ko. Anyat ingkas naman naglabatan naman siyaan. Ha? Imbagakan ka saya atom ti panaglablabam. Ngam saan ka makaaw-awat? Pasensya kayo, Uncle. Diyak mo gagara. Di ko namkindi, ingagaram salbag ka. Isusiguro ngayon padawat na kadagiti akin anakin ka, gaputa kasta ka. Awan sir-sir-bim! Anya? Libre ti kanam dito balay. Da kami ti makaamoy ti panagatal mo. Basit laabanag ti maitultulong mo kada kami, ng palpakmat. Uncle? Maminsan pa'y nga ramidem ti kastoy. Oy no, jak amu ti ramidakan ka. Oh, apay akas tati lang amiko. Kaslan nagsangit ka? Miko ko namanin. Mika, kung naklangarudan tiyawag mo. Alawanan, Mika no Mika. Apay, anda ka di parikot mo? At saka mo, nanya ti aramida kitibiyag ko, Karen. Diyak kung kabalan ti mapaspasama kanya. Ha? Apay, anya man ang tinaramid dangkal mo kan kaya? Amom, diyak matinggagaraan naman tiyan di pantalon ni Uncle. Ay na, kasangsangpot ko lay di rabi kat tinungpana kon. Ha? Basit mo tinagbiddo ta kabanag. Yan para kadakwada kat nagdakkel. Ay na nagriga ti kastoy friend. Siguro, no si Bibiyag pa'y nagiti parents ko aging gaita. Nalabit asana kas ti mapaspasamak. Ay, unay mo tanangkal mo. Mismo pa yung uncle mo. Ngam kasta titrato na kan ka. Wan nga ron. Impagarob ko ang ipatagdakas pod nung anak da. Anyam saan met? Siya ti babaunin tayo di balay da. Uray biddo nagiti anak da. Siya pat lati mapabasol. Ne, apay ngay. Kanayon kamutan amarabyan sika, Miko. Pasensya kayo, auntie. Diyak namin nakalugan iti paawi da. Nagnag na ako, taon pa masahe. Di ko namkit de. Isad sa jam tap numaliklikam dagiti trabaho dito'y balay. Ha? Libre lang arod amin na nakasapulam. Sadot kapay lang. Ha? Ay, no si Bibiyag la kumadagiti dadakkel mo. Isublidakan kadakwada. Awan sir-serbem. Anya? Ala, kartigam. Inkainawan dagiti nanganan mi. Lepasampay amin at trabaho ijay kusina. Sakbay amangan ka. Ne, apay, agisang ka itin na po'y? Walang kel. Diyak pa'y ngamin nangan. O niya. Ket, at dapat imbati da ka nama. Nakita kami ng Uncle, ket saan mo tayo mabalin na kanin, gaputa. Itip jita dayo itay. Ket, anya nga ruti kayat mo? Da kami ti mga iti-itip. Saan mo ta, Uncle? Ang kanin ko mati aso mo na dahi jay. O niya. No anya ti ibati miya kanem. Isulag. Saan ka nga gisang? Mawatam? Anya? Hala, ikamangan. Nakapilpili ka si kabakla. Kunamlan no adu ti may tultulong mo dito'y balay. Agarte ka kid din na tao. Unay mo tinday tang aramid dakan ka.
Kasla saan ka tao iti kasta pampamahianda. Uwin nga ron. Nadala ko mababali na pagkamangak. Pumanawak lang ni Jibalay da, Uncle. Ha? Jakon maanusan tira aramiden da. Amom, at dagayam uncle kong agsapsapol iti kadwa na ijibalay na. Iso na laang tasan ang diti lugar tayo. Kasta aya. Wan, awan asawa day nga uncle ko. Iso nga awan anak na. Kat agsapsapol iti mabalin na atulungan. Pagadalan na, iti kasta, adamot tumulong kan kuanan o lumakay. Kasta ka di? Ay, siyak man nga ron, friend. Iti kasta, makapanaw ako ni Jibalay da, Uncle ko. Sigurado ka? Uwan. O sige, kasaritak ni nanang inton malam. Ibagak kan kuan na tinagsaritaan ta. Iso na lang, tamaya dayo ka kanyak na bilang. Okay laang. Sana bale. Taagsarak tan tulat ta. Kan agtali na idlat ta ti panagkayim ta. Tinapatag. Makapanaw kan iti sidong da uncle mo. Maasyanak una yan kan ka, friend. Nasingput day siya kabsat ko, Mika. Kinapudno na, inawaga ko, naibagakon kan kwa na ti maipapankan ka. Kasta ka din, Nana. Agyaman na kada kayo, ah. Awan na nyaman na. Kasanon nga numamuan da uncle mo day toy. Nagpakada akon. Awan mo't bibiyang da. Kinapudno na. Agkakasakit pa at imbagbagada kanya, da uncle kan auntie. Gapo iti pa nagpakadag. Anya? Iswa pagyamanak. Gapo ta saan da kalinapdan. Ay, unay mo tindagi dyan nga agasawa. Nala, di ka madanagan. Da kami ti tumulong kan ka. Basta igad mo ti panagadal mo, ah. Saan at yararamidin da kan ka tilapod. Tapno sumaya at tibiyag mo. Naulpit unin uncle ko. Iso apagyamanak unay da Nana Sandra. Nangro na ka ni Karen. Tatinulungan da. Tapno makapanawak iji balay mi. Ay unay matanday dyan nga uncle mo. Uncle mo pa'y matamis mo. Uwan nga ron, tata. Nagsakit na panunutin tikas di atrato da kanya. Iti mano atawon na panagnaad ko kadakwada. Pulos ajak na rik na napatega kadakwada, tata. Kasta ka day. Ay una yan. Nagamala, lipatan mo day jay. Tinapatag ka nakapanaw kan. Saan mo mapadasan dito, tinapadasan ijay. Igad mo ti agadal, ah. Siyak ti makamaw, iti amen. Pagyamanak unay. Awan anyaman na, Mikaw. Nagmayat mo ti kastoy. Bumangon na ka nakasaganan ti pamigatan. Uwan, tata. Nasapa ka nagriing tapno agluto iti pamigat. Magusto ak unay da ito'y lutom, ah. Agyaman ak unay, tata. Naglaing kagayang magluto, Mikaw. Bala, mga tagarunay. Galpasan na, inkamatayin. Tama nga numaladaw ka. Saktong ti makaamaw dito'y kusina. Hello, friend. Hello, Mika! Kumusta ka matan? Ay na, nasayat mo't, friend. Nakaragragsak ak unay. Gapot na nagsingpot ni Tata Cardo. Wan, nasingpot na talaga ni uncle. Awan palikot kan kwa na, friend. Ay na, win nga ron. Saan pa naimot, ah? Ipaay namin nakasapulak. Nasayat nga rin no kasta. Iso asaya aton ti agadal, ah. Hindi kasta, makaturpos ta adwa. Ay, day ta talaga ti pang pangrunak ita, friend. Kakonsentrate ta iti panagadal ko. Gapot ta kayat ko amaragpat ti arapaap kung agbalin a nurse. Manumatan atawan tinaglabas. Gamaging ka ita. Saan pa'y nagparparang ni Miko dito'y balay? Kanya kumagay nung saan nga umayak parang. Siguro akit at damatan ni Jesyudad nga agtrab-trabaho iti parlor. Ah, Isulang mo ti trabaho ti bakla. Awanan sa bali nga muna trabaho. anya. Nasayat mo't umayak parang. Kahit at damatan may panakil na.
Ang umay lang abaklalata nga awan Sir Servina. Orasanan, mangin papain. Anya. Ay, manula-pula ng teorayain. Makagraduar kanton, Mikaw. Una nga rin, tata. Kasla ka ano la di imayak dito eh. Mikaw. Awan ka di tiplano, mamapan sumarong ka rin jayan dang kilbaw. Ijay nagyan na miday. Ha? Awan magparikot no sarong karamida. Ikuha, tata. Saanan? Ha? Amok matla saan daan naragsak para kanyak. Kansipod pa'y. Marik na kasana ka napatag kadakwada. Ngamin, no napatigak. Hindi pa'y lako maasinapol, dak. Nga maging kaita. Hindi dak sinapol? Ha? Sarong karak to, ida. No dan trabaho. Hello, Manong. Hello, Sandra din ko. Kumusta kayo dita? Nasaya at latamot Ni Miko nga ay kumusta mo tan? Masayat, mate. Isungay mawagak, tawisin kayaw, inton aggraduar. Ay kawon umay kami. Ay na, sigurado ang maragsakan ni Karen. Bala, naman meti yung mayaw, Wan, Manong Cardo, sigurado. Ay na, congratulations, Miko. Ay, thank you, friend. Kan, agyaman akmat kada kayo, Auntie Sandra. Nangruna kada kayo. Tata. Awanan yaman na, Mikaw. Tinapatag nagraduar kan. Wan mo't ngagpaiso, Miko. Ay na, magkakaran na ka mangawag kan kay ti nurse, Miko. Agyaman na Karen, my friend. O anya, naisaganam ka di amin na nagitinas kan nga laan tayo. Wen, adami na ijalugan. Nasayat nga rod no kasta. Awad gayam, i-check mo ka di tilukan no awan problema. Ay na, siya pala tindamagan. Amumutin kanyak. Tunggalat na pag natayo, nakasigurado tilugan. Nasayat nga rod. Ayabam nga rodan da Jenny kanre. Tayin tayo matan. Ang mga nuimunan dagiti kakadwa tayo. Kitam day ta panagmanmanehom bin. Itay kapayasuyab, asuyab. Kalasan na iruam kanya. Inton kuan mairidop mo. Ha? Ben, deras mo tanday ta turturungan. Ay na, agyaman ak unay ti panang sarungkar mo kanyak dito hospital, Ay na, awanan nyaman na. Si kakit dimot. Nakaragragsak ak unay. Gapotam umay kalata sumarsarungkar, friend. Ay na, naimbag ka pa. Tamalagip naklatang umay kumustaan. Uncle Ben, di na pa'y malagipan si ka. Ay na, di mon panunutan da ita. Adan tulat ta tikundaway amalagip da ka. Kan maamiris na dagiti sana nasayat nga nararamid da kan ka. Ha? Ala, adagsang ko ta pasyente, Mika. Uy, panaman ka biit, Asikaswag naging pasyente. Ay ko, nasakit di makanawan nga ima. Kaslamat na isaka. Oray siyak, nagsakit ti dua sakak. Diyak maikotiga po iti sakit na... Uncle Ben! Auntie Minda! Miko. Miko. Anyat na pasama ka da kayo, Diyak pagaruban na da kayo gayam ti pasyente. Kwa, mapan kami kumaijay ili. Agkasarang amin ti may saka nakak. Kasto'y matan tinapasabag ka na kami. Anay ko. Basta ka di. Ala, mabit lang. Dalusak na isugat nyo. Kaya't mo asawan. Dito'y ka nagtrab-trabaho, Miko. Auntie, Uncle. May saka makunaan nurse ita dito ay. Intuloy ko ti panagadal ko idi pimanaw ijayan nyo. Intuloy ko latang oray na rigat para kanyak.
ngagtalaklatan iti tao ajak kapkapin ano. Kaslain pustak ti biyag ko iti tao ajak ama mo. Angem, makuna ka nagasatak. Gaputan na kasingsingpet ni Tata Cardo kanyak. Kaya't ko ti umay sumarong kar ijayan nyo idi. Angem mariknak ngamin asa anak napatag ka da kayo. Isa anak ko na nagpakpakita pa eh. Ay, sana po no day kanakan. Napatag ka kada kami. Miko, pakawanan na kami kumakadagitisan anasaya at ngay nararamin. Kanim pakpakita mi kan ka iti kalabas. Amok ang naglablabas kami. Auntie, ayos lang day jay. Naglabas ang dagi jay. Nagbalin akarit kanyak dagi jay. Tapno ituloy ko ti panagadal ko. Gapoy ti da ita akarit. Adak ita ditoy. Katjak pulos ni namnama. Dito ita yung agkikita, auntie. Uncle. Kasano na ito yan? Saan nga umdas ti kwarta tayo pagbayad tayo iti bills tayo dito hospital? Huwag nga rod. Inawagak itay ni Manang Luz. Ngam na iranamat nga awan ka no kwartada. Kasano matan? Naibang oras yu, auntie, uncle. Saan kayo nagparikot maipapan iti bills yu dito hospital? Gaputa siya ako timang bayad. Walang uncle. Ay, nakababain una yan kan ka, kaanak. Ay nan, auntie. Ayos laeng. Awan mo ti paggastusak Adamat basit nga ornong ko. Ken umana ipagbayad ko iti bills yu. Agyaman kami unay kan kami ko. Nakaananos ka nga ubing. Kasta unay ti kinaulpit ko idikan ka. Agan nagtalinad lata ti kinasayaat mo. Walang uncle. Gaputan mo asaan anasaya at agibales. Nasaysaya at lata ti napakumbaba. Iti kasta, nalagan ti panagbiag. Agyaman ak unay, kaanakan. Sapay ko matagtalin na ti kinasayaat mo. Biyag ti tao. Ay na nanang. Ag-flight akon iti mabiit. No kasta, maka-abroad kan anak ko. Nanang, aguray kayo. Apay ngay akas na tilangayo. Apay asaan kayo anaragsak. Maka-abroad ako, nanang. Agsweldo akon iti dolyar. Ay na, malading itanaklaan dyan Ngamin panawan da kami iti anak mo. Ay nananang, awan na pintas ang masakbayan ti anak ko no jak umadayo. Nagasatakit di tamaka-abroad akon. Ano saktagbalin akatulong iti abroad, basta dolyar ti sweldo. At daara paap ko iti biyag. Iso ang masapol ngagsakripisyo nanang. Kayat ko ti maaddaan iti dakkel abalay. Gumatangak iti nalawa adaga. Gumatangak to iti lugan, kanda dumapay. Ay, ala, sapay ko mga rod na napintas to tigasat mo iti pagilyan apapanam. Kat agan-anad ka kumaichay anak ko, Mapan kamin, Lola. Sumurot kayo kadimat. Saan asumurot ni Lolam? Duwata lang agbiyahe, anak ko. Ne, papanan nyo nga agi na dyan, Nakasukat kayo, Mike. Papaayaban na kami di best friend ko, nanang. Ne, asino a best friend mo? Ni Elsie, sino kumapay ngay? Jay taga syudad. Nanang. Di agbiyahe kayo pa ilamapan ijay. Kat siyempre, unay kayon ayak. Ay ibati mo di apo ko. Mabannog lang nga agbiyahe. Ikuyog ko, takayat da makita ijay. Anya? Sige, nanang, mapan kamin. Mapantan mi siya, anak. Wala na. Mapan kamin, Lola. Ay, umay kayo man padigwan iti sida nyo, auntie. Nagparty kami ngamin iti native amano.
Ay na, nagadumot daytan ka na kan. Ay na, carry lang. Talo kayo mat ngagsida. Ay na, awan ka duwak ita. Si Isyak ita dito'y balay. Napanan nga dagiti agina. Napanday dyan syudad. Itayan tigayim na. Umyanda ka no ijay. Ay na, masansan samot ti papanda di syudad. Nabiit na pala nagam-amo iti da di agayim na. Ang kunamulan, very close dan. Tanasingid da unay iti tunggal maysa. Ay, awan nga rod Umadan ilang nga rodan ti flight na hanggang pumanasyar pailaan di kasinsin mo. Bayan nyo tagpasya-pasyar pay mat. Relax. Tain to nakabrudan ay nasaan na makabulakbulan ti. Dahito'y dyan Jak us-usaran dagiti pajama. Kukwa mon. Kan dagiti daddo nga abadok. Na minsan laan na usar dagita. Ha? Kukwak amin dagitoy, Elsie? Wen, best friend. Naimbagla-balo na siya abroad. Tapno da pagsukatan. Ay na, nagsaya at kagayam agayam, Elsie. Ay na, no nasaya ati tao kanyak, nasaya atak mo, Jana. Nabiit tapay laan agayam. Ngam napanik ka kung ti kinasayaat mo agayam. Agyaman na. Kat, adaw sa traveling bag mong ag-fly. Awan nga ron. Mabitlaan tekan kay ti usara mabag, Beshi. Ado ti traveling bag ko. Ay, wan kayam. Ayan dyan anak mo ngay, napananan. Ay na, adada ijay balkon kan tatang mo. Agkalangayan mat dagiti to ha. Ay mayat nga ron no kasta. Tapno mairwam ta anak mo diti balay. Ikatamban na iti uban to'y barbas ko, Misha. Ay kang ka iti chocolate no damaikat mo, Ha? Agpaiso, Lolo? Wen, dusa nga pulo ti maikat mo nga uban, may sasupot at chocolate ti bayad na. O sige, Lolo, kayat ko. Mala, mabit lang nga roda, ta alak tay puler, wen. Nanang, ag-flight akon inton bigat. Bantayan nyo ang naimbag ti anak ko ha. Wen, anak. Basta agan anad kamot iti papanam Di ka agbisbisin ijay. Wen, saan dak a problemaen? Tiket di anak ko ti asikaswen nyo. Agpaw itak to adagos iti kwarta, apaman nga agsweldo ka. Kaigatang nyo iti gatas kan vitamins ti anak ko, tapno lumukmag. Wen, anak ko. Laglagi po nyo kumaakanayon dagiti bilin ko ha, nanang. Kayat ko alumukmag ti anak ko. Tapno kaslaado ti kankanan na. Kasla anak tibak nang nukas jay. Ngam no nakutong ti anak. Ay na, ibagadang awan kankanin na. Iso apalok mo ganyo ti anak ko ha, nanang. Kan igatangan kayon to iti cellphone nyo at touchscreen. Tasurwen nyo ti ag Facebook ha. Jak mat ammo na kong. Iso nga rod asurwen nyo. Tapno adda pang kontak kada kayo. Tapno ag video call tayon to. Agpasuro kayon to kinimisya. Tauray ubing dayjay. Ammo na akalikutan ti cellphone. Misha, apok. Mapantay ijay Tayin ka man kitaan nagitimulak asaba. Tamangan no da natangkenanan. Tebain ta ipaluom tamanan. Wan Lola. Agbalon ta iti danom tamangan mabayagan ta ijay. Dalusak tupay nagitimulak ijay Wan Lola. Kan nagbalon ta pa'y iti merienda ta. Pati ka diin na po'y Lola. Saanan ta agawid tantunwal daw. Merienda laan ti balunan ta apok. Nanang, nasaya at mataam mo yung tag video call. Insuro ni Misha, anak ko. Anya kayo matan, nanang. Api ngay nga ipapainit yun ti anak ko. Ay unay kayo matan. Kasano apo mo daw nga, ino ikuy-kuyog yung mat ija uma. Adamat ijay linong ni Misha. Nalinong tayang na. Ay uray pay. Ngumisit lat na nukasta nga iruruaryo iti balay. Pagtali na idin nyo laang iti unag ti balay. Tapno pumudaw. Anya kayat mo ngay.
Ikulong ko ti anak mo akas labalod. Kasano makaliwaksay nga inukasta. No anyat bilin ko, iso titong palin nyo, nanang. Ay, Kat anyat binalo nyo ijay meriendayo ngay. tay lining takasabakan ka mo ti Kung nagbalon kami iti danaw. Anya mataytan. Pinauitan kayo mat iti kwarta. Kastakit ti pakpakan yun dita anak ko. Gumatang kayo kumaa iti soft drinks, kan burger, wenno pizza no iso. Iso nga rod apaw-pawitan kayo. Tapno adda igatang yo iti ado amakan. Tapno lumukmag ti anak ko. Kandi kay man ngamin mapmapan ijay Ay, sayang dagiti imulak. Ano babaybay Kan masigurada nga gigyan diti balay. Angam ni Misha nga rod, mainginitan. Ayaban nyo man takasarita. Mabitlaan. Misha, apo, umay ka kano kunan nanang mo. Hello, nanang. Hello, anak ko. Apay ngay akas na titsuram. Nakagulgulo tabuok mo. Kan abot-abot tabadom. Hay, anya mo ti pababado ni lolam kan anak ko. Masigla ang matiabot to'y bado. Sukatam tabadom. Kan agdigdigos kamat la itinal daw, Misha. Numaminsan, nanang. Ngamin awan magdanom no daduma. Kat, tay lotion mo ngay, us-usaram. Maliplipatak no daduma, nanang. Nangina day jay lotion tapagpapudaw day jay. Iso nga usaram. Di mo saysayangan ti kwarta. Di ka rumrumar di tabalaya. Agpalukmag ka kan agpapudaw ka. Di ka agpapainit taning. Nakangisngisit ka lang arudan. Saka pa'y agpainit. Kahit anya nga rin nga inukasta ti kudil na. Kanangisit ka matanak ko. Kanangisit mo ti amana. Iso nga impalam at lakada kayo Ay nananang, maator ti kinangisit na. Basta di yu ipapainit. Kandi yu man ipalpalagip ti irresponsable nga amana. Takagurgurak adenggan. Ay, anak ko, pasensya ka. Sige tani, agdalusak manan. Bye. Ay, anyamot ni nanang. Di na pa'y mataripato ti anak ko. Awan matlat ta nagbaliwan na. Kat agos usar pa yan iti whitening lotion di anak ko. Ipapainit ng tumat ngamin. Kahit pinawitan na ka, di kaya mo iti dolyar. Awan mo, tatang. Nay, apay nga. Nagswildon sa amatan. Wanangam, Di na mo't malagip tag subalit iti kinaimbag na impaay ko kankwana. Di mo't umawagan. Ay, kasi kanti mga wakan ko na. Apay kas talatan. Nakaabroad lang, nakalipatan. Madya. Rumbang asuruan na ti agbayad, iti utang na anaimbag anakam ka. Hello, Jana, Beshi. Kumusta? Kastoy, nasaya at matlat na si Beshi. Ay narigat ti trabaho dito nung ikarkarigata. Una, rumbang laang, Beshi. Ag-vitamins ka ha? Tapno napiksa ka na yun. Beshi. Kat, kumusta? Nagsweldo kan? Beshi. Pinauitak mo ni nanang ko. Ay, nukasta. Ipaw-pawit mo amin iti inam ti sweldo? Ay, katuna. Ay, kat na saya, ta, Beshi. Ay, gayam. Kumusta nga dagiti badong nga intad ko? Us-usarang madlaan? Beshi. Ay na, thank you man na. Awanan nyaman na. Di traveling bag nga intad ko. Inusar mo? Beshi. Okay nga ron. Kukuam dagitan ta intad ko kat nga ron. No dagiti daduma kat agkit daw ta iti supapak ti na itultulong ta. Saan kanya? Saan ko nga ugalit agkit daw iti sukat na. Angam na ikandak nga uray jak mo't dumaw dawat. Ay kat, awatak latata. Narigat matapagkadkadan ti grasya ako nada. Beshi. Ay ikwa. O sige, Beshi. Ingkay tumangan itiwar kini tatang mo. Kaikan kayo iti pagkaan nyo. Ay, ala, kababain mo't, Beshi.
Ay na, Beshi, di ka agbabain. Tanagsayaat ka kanyak, idiadaak pa dita Pilipinas. Iso aso balitak mat dagiti kinaimbag mo kanyak, idi. Ay ka, thank you, Beshi. Aywan, abay, ipawpawit mo ka di amin as well dumiti inam? Saan, Beshi? Yung dakdakil ti popowit ko, nung timabat-bati kanya. Ay kat, naimbag ano maipay amin ni nanang mo akasapulan ti anak mo, Beshi. Ay, day tangarod ka. Isulatang picture di anak ko. Namumulsin latam. Kanakot latang. Di mat ngamin ipamay sa tiinak ng asikasyon ti anak ko. Ikoy-kuyog na paikit di ijay uma. Ha? Ay, no kayat mo, siyak ti mang taripato iti anak mo, Beshi. Ha? No diti balay ti ayan na ay mataripato anay bag. Kan pumodaw. Ah? Eh, kwa. Saan nga ta nakababain kan ka, Beshi? Pagbainam ko ma, katagayim tamat. Nalablabas ta pa'y nga magkabsat. Kaya't ko tapno maasikaso anaimbag ti anak ko. O sige nga ron. Ala akong dito ti anak mo. Dua kami iti ama kamang taripato kan kuana. Sige man nga rod, Beshi. Tas ikalaangan ti pangipaw itak iti kwarta. Naimbag nga oras yun, Nana. Siyak ni Elsie. Gayam ni Jana nga anak yun. Naibaga naman siguro di maipapaniti apo ko yun. Alaan miniti po dermit kasta tibilin di gayam ko. Binaunak dito eh. Ay na, tiyak kumakayat malasang ko. Tiyak kaya tamaya dayo di apo ko kanyak. Madimot tirik na kamang niya dayo iti apo ko yung kada kayo ngam. Bilin mo't namin si kayam ko. Awan maaramidak nana. Kan nagsarita kayo mat kanon, maipapaniti dayta. Awan nagam. Ay, tiyak ko mga rod kayat nga magpilit mo't dya anak ko. Ay, awan nga rod Diyak mo't kayat apaayan ti kayam ko nana. Hala, lukas na ti kayat na. Makaambong nga rod. Basta diyo kung mabaybayan siya, puko ka. Kailiw kong tulakit di. Kan may kawakit di husto. Oy, Misha, irwam mo ti bagim diti balay, ha? Nana. Apay nga ya, kaslasan ka na ragsak, Misha. Hindi ka glidliday, basang. Tanapintas ti biyag mo ditaw. Masikaso ka dito'y anaimbag. Ni Lola, awan katwa na ijay balay. Bye-bye, tayo naktusukunan. Tapag na adang mimutan diti balay, ha? Ha? Agpay sunana? Wan. Kaano ngay? Into mo may abulan siguro. Basta saan pa'y nga ita? Malah, umay kami siya kada papananta. Ipasyar ka man tapno mayawawan mo ti kinaliday mo nanay. Ala, ipasyar yun ni Misha, tatang. Kunayong agpasyar tayo, lolo. Apay ngayon dito'y silid yung matimayan tayo. Awon, tagay ayam ta dito'y Misha. Mapit lang Tahir warkaw dagiti ginatang kung ayayam mawan. Ha? Sige, lolo. Inton maminsanon ngagpasyar tawan. Wan, lolo. Ay na, nakakaasi kayo mit auntie. Kailiw yun di apo ko yun niya. Wan nga rod ka, anakan. Ay na, tiyak kumakayat amaya tayo kanyak. Kamuna yan, tadinak man ay bagang anak ko. Mas daawak mo't iti anak yun Apay nga ngayon talak na ti anak na iti saan namat akabkabagyan. Wan nga rod, tiyak makatuturo ka mang pampanunot iti apo ko. Mananagan ako. Ang mga nagati mapasamang kalikuanay jay. Sa bagay, ang singput sa mo di gayem na nangital ka na iti apo ko yun auntie. Uray pay, basta mananagan ako na. Dan sa balitirik na,
sa nakakampante. Inyadayo na dapo ko kiti poder ko. Allah, gusto nanti. Hindi kayo nagladladingi. Tapusan kayo ma-stress. Agkarara kayo, kitdi. Ikararag yun. Asapay lako nga. Tawan ti dakas sa mapasamak. Iti apo ko yun. Oh, aping imawag kayo, nanang. Kaili ko ni Misha. Pagawidan ko man iti balay, anak. Saan? Agnaeden ijay balay tigayam ko. Naimbag ijay, tamaasikaso ang naimbag. Barang lumukmag kan pumudaw ijay. Ang saan mo na nga mamudag dyan at tao. Ay nananang am-amukon ni Elsie agayam ko. Nasingpat day jay. Di man pagatapan iti dakas tigayam ko. Maikawa kayo laang, iso akas na tibagbagayong. Ngam inton agbaybayag, mairwam kayong tumat laang. Basol yung matlaang no apay nga inya dayok ti anak ko kada kayo. Baybayan yung mat ngamin. Di yu pa'y sukatan iti husto. Ikoy-kuyog yukit din iya uma. Kasano pumudaw ngay. Sige, tani. Ado pa'y ti aramidak. Bye. No, kasta, saan na kayo napaupawitan iti kwarta? Diyan anak yun, auntie? Ay, saan barok. Hanggang okay lang. Awan problema kanya. Tanda mo dagiti mula ka pangalaak iti kano. Kontento akditan. Adda mula ka saba. Kamute. Adda mo't irikaw. Kan adupay anat natin amula ka pangalaak iti sidag. Adda mo't tarakin ko amanok. Mang partiyak no makasidsidak iti karnit manok. Ay, sa bagay matkidi. Ang dagiti nga igatang iti sabon, mantika, asin, sugar, milk, kasjay. Sana problema da ita. Ado ti mulak anatan. Mangilako ak atap na da igatang ko iti kakasta. Ay na, nakasingsingpet kayo, auntie. Ay na, no dagiti ladad dumain na dita. No saan nga ikan dagiti anak da iti kwarta. Ay, agreklamo da. Agpasugnod da. Angamda kayo ket, wes! Okay lang. Maawatak tirigat ti anak ko ngagtrabaho ija abroad. Iso ajak pwersaan amang iti kwarta kanya. No ikanak, salamat. Ngamnusan, awan anyaman na. Anak ko lat taday jay. Nga urayin niya dayo na ti apo ko kanya. Patpat kaklat tayo dahi ti apo ko, barok. Ala, ang sangit kay manananti. Ay na, sorry Tilang tumadamdamaga. Pasensya kayo. Ala, umay kayo mangki. Dita inta ija store, inta merienda. Ilibre kay man. Tapno mayaw awan ti dudukot yun. Nasaya at takan, Ilsay. Nairwar maun, timpawit di kayem mau. Uwin tatang, Manungay. 20 min. Uy, nawadwad mo ta. Manungay ti para kanya. Dito'y, 5,000. Ay, Igatang ko ngamin itibado kan gatas ni Misha ti Dagduma. At naawan makungkuna di inana. agyapan na ka. Ay, damang kwarta ko. Misha, yan mo. Agsukat ka tarumwarta. Inta gumatang itinapinta sa badom. Ate Elsie. Oh, abakas na tilangam. Kasla mabutbutang ka. Ada siguro binuya na akabut-butang Yawit na ko ni Jay balay mi auntie. Ay, sana mabalin. No isabli ka kanilolam, di na kung pawitan ni nanang mo. Diyan kaya din dito, auntie. Apay aya, nasingpat kami mat kanitatang ko kan ka. Auntie. Ay, sos, ada laki di binuya na nakabutbutang. Alam, mabit lang tayo. Ay, wag ni Misha nakaw. Ay, umay ka na po, Juan. Mapantay dyan sila itay kang kay ti Chokulay. Manjak! Misha, saan ko manatang kang tulong, Juan? Wala, umay kan. Nala, sumurot kan ka ni Lolo, Misha. Di mo lipat ang timpagakan ka, Misha. Nuagi pulong ka, dakas ka kanya. Kanadadakas ang mapasama kadananang kanlulam. Lolo,
Di ka gipulpulong tar aramidakan ka. Uwan, Lolo. Hala, kurmusam tabagin. Tarumwar kayaw. Kanyan tem ka Elsay. Ala, mangpili ka niti kayat maabado, Misha. Gatangan ta amin na kayat mo. Uy, Misha, anyat mapaspasamakan ka. Ape akas lang maikulkulang ka. Misha! Auntie, mabutang ako ni Jay Balayo. Diyak kaya din tiya gawin ni Jay. Diyak kaya tiraramidin ni Lolo kanyak. Araramidin na nga. Saksaklutan na. Kalpasan na. Ikikis na ti bibig ko. Kanigigaman na ti barokong ko. Ay. Anya pa'y tinaramid na. Kasta lang. Igigaman na lang. Diyak kaya tanti. Kwa. Ay, Misha. Di mo ibagbaga iti sabali day ta. Di mo ikaniti kay papananday jay. Gagangay na talulong kat nga rod. Nalala, agpili ka kintin iti badong. Mapantay iti day jay banda. Sumurot ka kanya ka. Diyak kaya tandagawi di Jay Balayda. Lord, tulungan na ko ma. Anya tiaramidag tap na makaawit ako ni Jay Lugarmi. Nilolak ti kayat ko ang makaduwa. Sir Police, tulungan na ko ma. Mapukpukawag. Anya tinagan mo? Misha, sir. Taga ano ka, bas, ha? Taga ije lugar na lolak. Kaya't ko ti agawit ti Jay. Ngamtya ka mo ti pagluganag. Kanawan kwartag. Lola! Ay na po kaya. Agyaman nagawid kan. Ay na, kailiw ka na yun. Imbang atay tulad ng Jay Police. Nagsingpot ni Sir Police, Lola. Una rood. Ay nagyaman tayo ti Diyos tapadyak na inaramat na dayjay anang itulog ka. Tapno makaawit ka. Lola, tsak kaya tintag supliti na ijay ang lugar. Itatanam mo amon tinapasama kita anak mo. Anyat makunam dyan ah. Dagiti awanan bain. Dandanigayam na isagmak ti anak ko iti moderta. Basol mo da ito dyan ah. Inya da yung ngamin ti anak mo kanyak. Pakawanan na ko mananang. Misya anak ko. Pakawanan na ko ma. Patpatyan ka unay. Didak kami ni Tita Diti sa bali, ananang. Dituya kaya ni Lola. Wanan ako. Promise. Sorry. Basol ko anak ko. Ay, ti pagyamanan tayo iti Diyos. Saan ang nagbaligi day dya alakay anang gundaway iti anak mo? Wan, nang sumpatan na nagtati naramid na iti anak ko, nana. Elsay, kasano da ito yan? Tiliwundak mo dagiti pulisaan. Apay tatang. Gapo iti naramid ko kan ni Misha ah. Apay ngamin nga naramid iti kasjay. Basol yung matlaang ha? Tulungan na. Diyak kaya ti mapalaod. Awan maramidak tatang. Sape awan ko kwarta kita. Hello, Jana. Sorry ah. Pasensya ka. Nujak na bantayan na naimbag ti anak mo. Nagtalaga kan ka, Elsie. Nung gapoy ti kasjay anapagtantyan ako. Napukawan anamin pinsan ti panagtalagkukan ka. Nang runa iti asab ng amang. Jana, kasta unay asangit ti amak. Agit-kit daw iti pamakawan. Diyo ko man idarom. Ibagam iti inam ta isanod nan ti darom kontra iti amak. Ladingit, ngamnas kan nga ikaro na kinagbasonan ka. Awanan ba inti amang, Elsie? Jana. Biyag di tao. Johnny,
Bantayan pa'y man ni baby, tada papanak. Papanamaya kat malaman, Jelaine. Inak mangala iti cosmetics nga order dagiti customer ko. Malaman sa kalarumar. Kasangsangput ko lang naggapo iti trabaho, kumor ka man. Nakaluto kan? Saan pa'y Tanaga dumatiin sambot ko nga inarami di tayo nakaturog ti anak ta. Pambaritis mat ngamin ti anak ta. Di na kaya ti pa'y diso. Nyamot ten. Labambanog da tao naggapo iti construction. Siyak pa'y latag luto mat. Adda ka lang aruden iti balay. Oy, senyor. Apay ti kunam nalakat ti agyan iti balay? Ay sus! No amumla ko matirigat ti agtagi balay. Panunutom kumamat, Juni. Agluto, agdalos, aglaba, ken agaw-awir. Sa akto pa'y lakat agpuyat iti rabi Tamapuyatan nakmat iti anak ta. Naimbag ken ka. Wen! Hustan! Nangabak ka, Angeling! Ay, makaumamot ti kastoy. Nakaluslos siya nga pa yung nagtagtagi balay. Iso asumapulak iti pagtrabahwak. Anya? Kit kasalon danak ta? Asino ti mga awir ken kwa na? Ipan ko iti balay dananang Saanan ang masapol ngagtrabaho Ay, ka? basta! Agtrabahoak no kunak agtrabahoak. Awan ti makalapad kanyak. Di sige. Makamu ka nga ruta. Awan tumutlat maramidak nga ura niya pa'y ti bagbagak. Narabyan ka man na si Mangpot, Jeline? Apay aya, nag-overtime kami nga rod. Imposible mo dahi na. Kanayon la akastan. Basit la groceria di pagtrab-trabawam. Ag-overtime kayo. Kit no nagsapang agsir-sira di groceria pagtrab-trabawam. Kat, anya ko maita. Napan kami matla nagpasyal ka dagiti kakadwak Kasla ka labalasang. Kakaiso na nga damat kwarta kapag lower ko. Imbes nga urnungan tayo da kumamot ipangkuam ka. Apo! Nakasaumat ni senyor. Apay, ik-ikan nakayamat iti swildom, June. Kasano nga itag ko ti suldokin ka? Kat dagitimot la pagpapapintas mo ti kagatahan. Maibos mo tatagos ti kwarta. Ay na! Agulimag kan! Sana tila ibagbagam. Tikat di ko nam talaga nga imot ka. Sana ka imot. Aklunam ka din, Juni. Imot ka nga asawa. Sige! Apo na yan. Padasam nga idisutalaya mo ta ipabarangay ka. Sige! Idisom! Nanang, adda ka dito ni Jelaine? Nay, apay, di na impakadakan ka ti ipapanan ijay syudad. Anya? Nay, saan mo't nanang? Kado na sapaan nagluwas iti agsapa. Anya? Lukas ta, saan asimri kiti trabaho na? Saan ta nagpasyudad nga road. Anya taramido na dyan, nanang? Ijay kanumutan nga agtrabaho. Dakdakkel kanu ti sweldo na ijay, tamay sa amol ti pagtrabahuan na. Anya? Ay, sapay jak makontak ti cellphone na. Hello? Naimbag man tayo mawag ka, Jelaine. Kalpasan ti mano abulan. Sa akala umawag mo. Apay, awanan pakibiyangam itanak mo. Isungarod ngayon mawag akta kumusta ti anak ko. Kan, ti anak ko lang ti makagapo, Lipatan na ko, tadan sa bali nga asawak dito'y syudad. Anya? Kanayin tamad lang agapa. Isungag sinatalangan. Apay, ti ko na nasakit tinakam ko. Awan bibiyang ko. Aramidom ti kayat mo. Basta di mo liplipatan ti anak mo a pinanawam ditoy. Wan! Agpaw itak iti kwarta basta adda. Ngam no awan, pasensya. Anya? Ay na, talaga saanan ang nagawin siya anak ko, Barok. Wan nga ron nanang. Mawan problema kanyak. Tauray siya. Naumaak mo laking kuwanan. San kami ngagkaalaan, nanang? Ay, aniyan. Nasurukla makatawan ang nagkasar kayo. Ngam nagsina kayo matan. Nagkaskasar kayo pa'y lang araw no kasta mo lagayam taramidan yaw. Diyak mo't ngamin amo kasadya iti ugali di anak yun, nanang. Nangato ti pride na. Di na kayat.
ti agpasakop kanya nga asawa na. Iso baybay ako. Awanin pakibiyanga kinkwa na. Gan awan mo tin pakibiyangan na kanya. Junay. Ayun gayam nana. Anusan nyo pa ilang arun nga awirin tanak miya. Tada kayo mutla ti makatulong kada kami. Nala, wun, bantayak ti apo ko. Saan abalay? Tanapig saak pa'y mo't nga agaw awir. Johnny, kanakan. Kaya't mo ti sumurot kanya kay jay lugar da bay ako. Intag trabaho jay. Anya trabaho ngay anggal. Agsikyo. Anya. Agsapsapol nga min ti agency mi iti kadwa mi. Bagay mo na ito at trabaho. Tadakil ka tao. Ken nabiskid pa iti mamagay. Anggal. Nalaklakan na dyan trabaho. Ngam dyan construction, nagdagsan. Nagrigat ang construction. Inal daw ang mainitang ka. Naimbag pa dyan gwardya. Tasan una narigat yung trabaho. Kung napintas dyan agency ngayon ko. Taon time. Ito yung panagpasuldo na. Tas ladyak mapanawan ti anak ko anggal. Maya dayon ton ti anak ko kanyak no bilang. Ay na. May ruwam mo tumilang. Medyo may kawa ka na. Hindi tamo. May ruwam mo tumilang. Minsan mo problema ang tipag na idam. Adda tay kwarto ng abanga kita. Pagguduan tanto ti abang na. Sige. Panunutak pa yan imbag, anggal. Awan ti pagdanagam iti apo ko mi. Saan mi abaybayan, Junay? Agyaman na lang. Saan ngamin ang masangon ni tatang ko nga si kasuwan anak ko. Isuada kayo na ati pangibatsakan ko na. Wen, nalaagan anos ka barok. Awanan ni Jilin nga anak may. Linipat na kayon nga agama. Kanuray da kami, saan na kami na malagip. Tadi na kami pa'y sarong kara noon. Kung nga rod ng paibayaan nyo na. Nonya tikat ng aramidan. Makamon itibiyag na. Angam no daduma madandanagan akmut barok. Amangan mo't no danda ka sa napasamak kan kwa na. Iso asaanan nga agparparik na apulos. Ay, saan mo't siguro na. Talaga la siguro adinan kaya ti agawid dito eh. Oh, anya? Kumusta ti umurang aldaw mo dito yung trabaho mong karakan? May kawak anggal. Kasladyak pala unay amo ter aramidag. Mayroam kan tumalang, June. Kastila ti trabaho mo dito. Ag-check up ka nagiti bag, nagiti sumrek dito grocery. Amo mo ter aramidag. Tayo nasurok mo kang kasaan. Wananggal. Agyaman nak. O sige, panangon ka na. Tama panak mo tan itayin ti trabaho. Dito yan, Manong. Idi sumlatan dito eh. Taguray ako ni taxi dito eh. Agyaman nak, Manong guard, ha? Alam na ito eh. Tip mo anang ibagkat iti kargak. Ala, saan natin? Kunan yaman na. Alam kit din. Manumot lato'y 20 pesos nga itad ko ngay. Alam lang. Agyaman na karod, ha? Ni, ada taxi. Sige, ano na. Siya kunti mangipalugan iti karton na kargam. Ay, agyaman nak, Manong guard. Thank you, Manong guard. Bye. Bye! Nagpintas mo tanday siya, babae. Agsinong bangir ti dimple na. Napo daw. Kan atidog ti pangulutin abuok na. Adawalit. Aking pitaka nga tayo iti dayta. Allah! Natinagsama tayo siya, babae. Ay, diyak masiputan no iso tinakatinag iti dayto eh. Kita man. Amangan mat no adda ID na. Adda ID dito eh.
Iso na ito'y da siya babae. Kat, ada kontak number na dito eh. Dinasayahat. Awaga kadagosan. Ala, thank you talaga, Manong Guard. Juni, tinagan ko, ading. Agyaman nak, Manong Juni. Ay, naimbaglakit din ta si Katina Kapidot. Kat naisublim adagos kanyak. Napapatid nga minti karga to'y wallet ko. Agyaman nak, ha? Awan na nyaman na, ading. Ay, sumarag ka pa'y, Ang merienda ka pa'y. Katuwa na. Agyaman na, ading. Pakawanan na kumaani. Ngam, kabayatan ti panagkuyukuyog ta. Na-develop direct na ka. Iso ala ding itak. No ibagak nga agayata kon ken ka. Ani? Di ka madanakan. Ngamin, agpada ta itirik na. Agayatak matankan ka. Agyaman na ka ni. Pinaragsak na kitikas taonan. Uray siya. Nakaragragsakak mat. Iso ayam amu ka iti inak, Juni. Nataergayam to'y nobyo, anak ko Saan man, Nana? Nasingpot ni Juni, Nanang. Nagagatpay. Ay, madlaw matitilangan na nagagat. Kaano nga iti panagkasaryaw. Agsimpa kayo kitdain tapno maadanak mo iti apukaw. Ola ni Nanang. Agmaymay sa ngamin nga anak ni itiday di asawak ni Ani Barok. Iso ano mabalain. Aganak kayo iti adaw. Iso nga agasawa kayo kitday ta kaubingan nyo pailaan. Ala ni Nanang. Tila'y bagbagayo ngamin. Kitaan nyo man kat ni. Uray laglablab basitan ni Juni. Napauli magkamangagpaison Barok. Ang gusto lang dyan imbagak saan aya. Agsimpa kayo kitdain taditan tumat lang titurungan niyo. Apay, di ka makaid na. Balikid ka, balikid. Saan ka makatulog? Gamo man yung taladawan, Genovia. Uncle, pampanunutan ni Ani. Talaga, na-inlove ka keng kwaranan niya. Jack, ilibak, Uncle. Agayata kong kinaani. Ada parikot. Awan amo na may papankinigilin kente anak ko. Sabagay, nagkasar kayo mangaming kinigilin. Ipagamlat takin ni Ade ti may papangking kwa Uncle, talo talaga ngay ayatin na kadyanubya. Maawat natin na balawas mo. Iso may mayat mo laang no agbaling ka nga honest kini Ane. Di ka agilimod king kwa na, Juni. Oh, Juni, itay pa'y lakit kita, anak. Kaslada kayat mo nga ibaga kanya ka. Apay ka di. Ani? Apay. Ada ka di problema? Ani? Ada kayat ko nga ipudnukin ka? Ni. Anya dayta? Makongkonsensya kami, Ani. Nabayagan na kayat ko tagpudnukin ka. Mabutoy nga. Tamangan no, panawan na. Anyat kayat mo asawan? Pakawalan na ko mano, nagilimitakan ka. Hata nasawak. Nabayagan na nagsina kami. Kat adamay sa nga anak mi. Anya? Pakawalan na, no ita lang ibagakan ka tagpaysuhan eh. Sabay ko ma, tasan ka kumayakay kanya.
Ani, sorry. Sige. Agawid tan, Juni. Ani, saan tapayan alpasanangan na? Napukawan ti ganas ko amangan. No di ka pa agawid, umuna akon. Ha? Ditakan. Ani! Uncle, pinanawan na kong tinubyak. Awan maramidan tara. No talaga, adinakan kaya't karakan. Awatan, tigasat mo. Uncle, tiyan mo, balhin ako na naragsak. Tiyan mo, nasarang akong ti babae para kanya. Gampapay akas chay. Ala, lipatan mo ni anay. Di mo mabaling nga ipilik ti bagim keng kuana. Nasakitan laki di dayjay. Tatiam mo na, baro ka pa eh. Wananggal, basol ko. Gamin, nagilimat akin kuana. Ay, husto lang ti panggedeng mo, anak ko. Pagandaanom ngay ti ulbud a lalaki. Kanuray nagsina iti asawa na, saan kayo lata makapagkasar? Uwan nga rod, nana. Nasakit ti panangisin akon ka ni Juni. Ngam kapilitan nga aramidag ti kastoy. Tamo ka saan ani Juni ti lalaki a para kanyak, nana. Ha? Jilane, anak ko? Kumusta kayo, nanang? Ay na, si Katirumbang ako kumusta at taapi akas tamot ng tilangam. Api nagkutong ka, kankaslag ka, kapsun ka. Ay, sobrang kamabay. Agyaman ak, nanang. Nuda kami nasaya at kami akanayon, tanaa sila ni Apo Diyos ka na kami. Api nagkutong kamutan anak ko. Kan bimakit kamutan iti kasta unay. Kan ngimisit ka pa yun. At nadagsan na sakit ko, nanang. Kat panagkunak, umadanin ti apit ko. Anya? Agduduom aklab, tinagtrabahwak. Kat agduduom mamat alalaki, tinakikabkabalayak. Aging ga nakaptanak iti saanan amaagasan a sakit. Anya? Apay ngay akas tamot ng tinagbabanagam anak ko. Pakawanan na ko, ma. No pinaybayan kayo iti anak ko. Ay. Agbababawi ak. Ngam nalanawan ti amin, nanang. Iso apakawanan da ko, ma. Ay, nalaala anak ko. Gusto hindi ka nagsangit. Agkamang ka ni Apo Diyos. Na isulaang ti makaagas kan ka. Dumawat ka iti pamakawan. Kat dawatam ti kaasin ah. Tapno agimbagkan anak ko. Kumusta ka, Angeline? Podnugayang managkutong kan. Tandang di ka pa yan may lasin. Kapoy ti kastalangan. Nakapsot ako, Juni. Naimbagmantas si marungkar ka. Sa anak lang may sumarungkar. Dito'y akong balay na nanang ngagnaet, Jilin. Ha? Kahit ka nga si Kaswain. Umadanin ti hapit ko, Juni. Adan taning ti biyag ko. Saan? Di kagsawi ti kasta. Agimbag ka ba? Awanan. Nakapsut ako. Nasaya at may ka. Makapangkidawak iti pamakawan kan ka. Gapoy tinagpasulak iti kalabas. Ano tinagpasulak kan ka. Kan nagkurangak iti anak ta. Namuha kong ti amin kinilanak. Isu at imon binsa-binsahin ngay baka. Tamabanog ka lang agsaw. Basta siyak. Napakawan kan. Ken, saan lasi ka tinakaarami titi basol? Oras siyak. Tabayat ti kawan mo. Nakirelasyon ak matito sa bali. Isa pakawanan na kumamat. Juan, saan ka kagura, Johnny?
Maawatan ka. Masyara ko na kin kajilin. Nakumatasaan ta ang nagsinsina. Nalabit. Saan nakastoy tinagtungtong palang. Basal ko, Johnny. Basol ta adwa, Jilin. Isungag pinakawanta ko man. Kat babay man lang iti panangasikaso kan ka. Maipariknak, tinakaro pa nagbabawik, iti nagbasulak iti kalabas. Ayayatan ka, Jilin. Ayatan ka mat, Johnny. Di mo ko mabaybayan ti anak ta. Iton awanak ton. Tawanin ni Jilin, nanang. Uwan nga ron, anak ko. Una yan. Apagbiit la anak ka din na tayo ta anak ko. Ngam na tayo mat-adagusan. Nagsakit. Di pa parang mandarak yun, nanay. Ngam masapon nga klunan tayo ti amin. Ti pagyamanan tayo. At dati anak may ngayon bati na. Makalag-lagi pa tayo kan kwa na nanang. Biyag di tao. Si ka man ang tinagbayad at ikinantay, Lela. Mababain ako. Ay na, agtal na ka. Mala, mapantakit din. Agawid tayo jabalay. Ha? Elena, mabainak sa. Kasla sa anak pa yan nakasagana. Di mat nagsaritaan tanti may papaniti day tabanag. Kaya't da ka ama-am mo da papakan mama. O mga sanda ka kayat? Fidel, nasayat at tao da mama kan papa. At lang amin mabalin nyo itibiyag. Idinto da kami kat nakurapay lang. Ay ayatan na kuno saan. Ay ayatin ka, Elena. O ano kas nga rod, panagnagamday ta. Agawid tayo jabalay. Takayat da ka amakita kan maam-am mo da papakan mama. Natahil ka siyang tinobyo ti anak mi, Agyaman sir. Di nakawagan ni sir. Papa, kung namon ganyak. Ha? Manutawan mo, iho. 22, ma'am. Mama, kunamatan kanyak. Kamang kanti pamilya mi. Iso nga ipasig mo ti bagim kada kami, okay? Agkat anyat plano yo iha. Agkasar kayo kadin kan ni Fidel. Saan pa'y mama? Lepasan na pa'y ti panagadal na. Okay. Fresher college lang amin tinailupas ko. Taawan pagadal ko. Sige. Ituloy mo tag-eskwela. Oray maudin tungaruden ti kalaysa. Agturpos ka pa'y iti panagadal mo, iho. Anya? Sika ti mang paadal kin ni Fidel kunam, Elena? Wen, papa? Sigurado ka, iha? Wen, mama, di kay madanagan ta na singpet ni Fidel. Iha, sana panangupay kan ka. Adayo, tiba iti tawan nyo. 35 mon. Kat 22 na lang. Di kanto nga nagbabawi, ang makinobyo iti ubing nga tayo ng sika. Santo Apolos, papa. Nariknak no kasano ti panangipatag ni Fidel kanyak. Kasta akmat kan kwa na. Di kay madanagan. Tasaan nakabasta agtalag iti may sa alalaki. No Jack marik na ti panangipatag na kanyak. O sige, magamukay ha. Agtalag kami ken ka. Ket good luck nga rol kada kayo ken ni Fidel, anak. Asino ti mang paadal ken ka, Fidel?
ni Elena, danang. Elena manan! Di matimbagakan ka sinaamon day dyan a babae, tas ikatisar-saritaan dagiti ka baranggayan tayaw. Nanang, Di ka la babae. Bakbakit tay nobyam nga musika. di kay kumamatagsoy ti kasta nanang. Tanasayaat ni Elena kanyak. Nasingpet. Kan talaga amaritnak ti kinadungo na kanyak. Kan maisa, tawak lang mata makarit na iti ayan. Basta, diyak kayat day dyan nga Elena para kan ka, Fidel. Isu asina amon. Di ka kaagyaman. Tadamang tulong iyanak ka. Nagasakit din Fidel ta nakatumpong itikas kin ni Elena. Uhu! Uray pa'y nga ran isu ti kababaknangan dito'y lubong. Diyak tulat ta kayat. May payan na nga ron iti anak ni Fidel aya kat bumakit meten abalasang. Kay ubing pa mal. Ta nasulukla at 30 na. Narigatan nga aganak ti kasta atawan. Adan to may aganak nga tawin iti nasuro a 40. Etan to lagi nasuro a 30. Di mo ida pakibiyangan. Tabalasang ginbaro na balik. Awan makita ka dakas iti dayta. Oh, Auntie Fidel, allowance mo. Inikanak ni Mama Idigalman, Papa. Sa bali pa'y tayo dyan. Alam mo, naimbag lang at kautim no magipit ka. Saya atim ti panagadal mo, ha? Tanarigat ti awan malpas na nga adan. Narigat ti makastrek iti panggiran no saan ka a degree holder. Uwan, Papa. Katagyaman na kada kayo. Gapoy ti tulong yaw. Basta ti isek-sek mo iti panunot mo, iho. May maysa tayon a pamilya. Noan niya ti paregot ti maysa. Pag titinulungan tayo asulbaran. Bagay, papanam. Ije palay da Elena. Bukas na. Maklon mo ni Elena, ngagbalin ang malugang da. Kitwan anya pa'y nga Agdindin nadan. Awan mo't maaramidak. Kasarlat kurang kadakwadan. Kahit anyat ko yung may iday. Awan! Inakla umiliw mo't sige, inakaw. Oh, adoy nanang. Agmerienda kayon, di kay agbabain. Agyaman na Elena. Ay nakasingsingpit ka. Nagasat gaya matalaga ti anak ko. Takasken ka tinagbalin a nobya na. Pagrabangak day ta. Tapat-pat ka kunay ti anak yun, nanang. Mabit lang Yalan kayo pa iti spaghetti. Ay saan nagbalasang ko? Nabsuga ko na yan. Ay, kwa nga men. Ada importante agagarak. Iso nga imayak, Elena. Ha? Ay, anya day tananang? Kwa? Ay, kasla, mabainak mo tamang ibagan. Ibagayo kit din. Anya day tayo nanang? Di kay kadiag babain. Kwa? Ay, umutang ako ma. Uray, 5,000. No, ada? Awan nga min bagas, men. Kan pagbayad ko, iti hulhulog ak alone ko. Ay, day talaga yam. Mabit lang, taikan kayo, nanang. Papa naman ang bagay. Kanayong karuwa. Ije balay da Elena. Ika ba umutang? Di ka lang mabayin ti kastangar aramay daw. Umutang nga kaya? Ha? Inakla ikan ida itinatengkan prutas. Kan inakmat umiliw Saan ang napupuutan ti panaglabas dal daw? Nakaturbusin ni Fidel. Itagtrabaho pa yan. Wen nga rod, Papa. Oh. Isu na lang tayo ti addayo a lugar ti na kay distinwan na. Baka pa'y kawat ikawan ni Fidel dito'y balay.
Talaga kasta iha. Isungay ruang munti bagin. Kaano nga iti plano yo pa nagsimpay ha? Mapmaparin titawan. 40 mon. Urayak nga iso ti umuna amang ibaga iti dayta. Ngam tsak mat mauray. Anya? Ay sus, sikan ati mangidarirag anak ko. Awan mo dakas na, taagayan na head kayo mat. Nala, ibagam takasarita mi apaman nga agbakasyon, iha. Pagsasaritaan tayo kit din ti panagkasariyon. Kaano ka nga gawid, Fidel? Ito na may alawa sila na. Apay ka di? Kwa, adang amin damdamagan da papakan mamakanyak. Kaano ka nung agkasarta? Amang ano kasarita da kain to nagawid ka, Fidel. Ano niya? Oray, ti panagawid mo, ha? Wagayang. Adagayang operation mi itong umalawas. Isa, may tamtam pa ilati pa nagawid ko. Ha? Nalipatak mo tan. Sige. Tara, at dami iting mi. Bye. Bye, Fidel. Nagkrigat kayam ti long distance nga yan. Makapailiw tinobyok. Oh, Elena, iha. Saan ka kadya sumurag iti trabaho? Awan ganas kong agtrabaho, mama. Nag-emergency leave ak. Anya? Apay, anya't mapaspasamak kan ka, iha. Awan, mama. Malmaldayak lang. Mano na bulan asan ngay mauawag ni Fidel. Ag-text mat kiti, ngam sagpaminsan lang. Anya? Apay, adasan nyo ang nagkinaawatan? Awan mat ti amok, mama. Ngam mas daawak. Kasla limami isang tinobyo kanyak. Kasla saanan anaragsak kanyak, mama. Ha? At hapag nga mga nuadan sa baling ayayatan na. Anya? Iha, think positive latan. Sikamat lang ti marigatan, no agpanunot kay ti saan anasayaat. Naimbag nga oras yun, nanang. Mabalinti umay. Ay, ado ti sa nga ili-mili na. Di ka maasikaso. Dadagiti ka trabahuan ni Fidel. Pumanawak matla adagos. Agda magaklak uma, may papankin ni Fidel. Adda ka di. Kwa. Adda. Kaya't ko ang makasarita, nanang. Sige. Mabit lang nga tayo bak. Pakiuray mo di ta balkon, Elena. Apay akaslayat at ayong tibagim kanyak, Fidel. Kwa. Fidel, please. Ibagam man ti agpaiso. Saan ka din anaragsak kanyak? Elena. Agkasarta ko man, Fidel. Pagsasaritaan tayo ti pa nagkasarta. Sorry, Elena. Ngam aglinipatan. Anya? Fidel, sweetheart! Umay kayong tabangan tayon. Nakaluto kami kininanang. One sweetheart. Umuna kayo namangan. Sino dyan masikog a babae? Apay, sweetheart, tiawag na kan ka. Kwa. Nobiak. Ni Mariel. Kat umudanin ti kalay sa amin, Elena. Diyos ko. Jaklay pagaro pakastoy ti isupad mo kanyak. Nakurayak iti manuhatawan. 5 atawan, Fidel. Kastoy lagayam ti mauray ko kan ka. Elena. Umbat no kasano ti panagayat ko kan ka. Apay naaramid mo ti kastoy kanyak, Fidel. Pakawanin na ko, Elena. Aklunan ta kumatigasat ta.
Saan adata tinay kari para ti tunggal maysa? No okay lang kan ka. Di panangikalang mon kanyak. Saan kanyak? Ngam amukon. Maawatak itan Fidel. Inaramat naklaang. Inalilaw nak Fidel. Pakawanin lang kuma, Elena. Jakmat ninamnama ang mapasamak ti Castroy. Iso pakawanin na kuma. Jak kabalan na, Mama, Papa. Jak itulok ang maagaw ti sabali ni Fidel kanyak. Elena, iha. Agkasaran iti mabiit ni Fidel. Iso bay-bay amon. San ang mabalin nga awan maramidak, Papa. Inaban ko ti ayan ayat mi ka ni Fidel. Mapanak iti pakangayan ti kasarda. Tainak at ipaan ti seremonya ti kasar. Elena, amom ka dito ibagbagam. Ibabain mo lang ti bagim iti kasta nga aramidan. Ay ayat ak ni Fidel. Para kanyak lang ni Fidel, Mama. Anak ko, lipat mo na dya, Fidel. Sa lakas kang kuha na tirumbang ayatam. Takalpasan ti ginasaya at ngayon papaay mo kang kuha na. Kasi dyan lagayam ti aramidan na. Isualipat mo. Papa. Iya, italaang tayo tama ni Krignam. Patsyak, ang makailiw-liwag kang tumatlang. Papa. May tatanalpasan ti kasaryo iti asawam sa dinaw ti pagnaudan niyaw. Ije balay da Mariel nanang. Tayo tayo hindi trabaho mi adwa. Alakit, adda kayo dayta. Noo aganak ni Mariel o may dakalaan, tasyak di mang patanggad kan kuana. Wana nang. Ay, naimbaglakit din ta ni Mariel ti nasawam anak ko. Ubing lang arudan, napintas pa'y. Padampay a professional. Talaga siguro may iso ti para kanya, nanang. Apay uli magkamatlakay. Manipod ng kasarti anak takas tanti Jarmo. Aglalarot ka. Ay, kasanaw. Mababainak iti pamilya ni Elena. Nay, Ay, nako. ay nagpagpahinam ngay. Apay, asinaw na gidya at tao tapno mabain ka kadakwada. Kalpasan ti panang tulong da Elena ken ni Fidel nga ag-eskwela. Kasday ti inaramid na. Ay, sana problema dayta. Mabalin mat abayadan ni Fidel tinagastos da kenkwana. Tadamot ng trabaho na. Ay problema ay dayta. Ibagbagal lagi ti tao nga inaramat na kanulaang ni Elena. Tapno makaturpos iti panagadal na. Ura sino masiguro tagsasaad iti biyang ni Elena? Talaga ang masakitan. Kahit anyat mabalinta ngay. Nalpasan ti kasar. Ustukit di ta ni Mariel ti nasawa na. Kay kayat ko ngamday jay nga Elena. Sigurado kan, itiday tapang gandang mo iha. Agabrod kan. Wen, Mama. Barang iti panagabrod ko. Makailiw-liwag ang kita napasarak dito eh. Wah, iha. Aprobadon ti papeles ko. Iso nga ag-flight akon iti mabiit, Mama. Agawid ka nung tiyaya ti anak ta Fidel. Asino ngayon ti mga waawir ka ni baby? Apay, saan ka din nagsubli ni Manang Aning? Saanan? Agpaagas ka nupay. Ada ngamin sakit na. Kastaya? Sige, tayo naktusukunan ni Nana. Tayo isun ti mga awir iti anak ta. Sige man nga ron. No si bibiyag kumapay day dinanang ko. Iso kumati mga waawir. Ngam nasapamot ngamin api musay. May destino kiti sa bali ang lugar, Mariel.
Wan nga rod. Ay, agsinatan iti trabaho, Fidel. Sa naman Tasan unay nga adayo ti pakaidistinwa kani. Agananad ka nga rod iti lugar apapanam, ha? Wen, kastamat ka na kayo. Agan-anad kayo met iti anak ta dito Nanang, rumwarak, mangan kayon to na. Bakanan yung tumot ng tiapo ko yun. Ay, papanamanain balasang kaw. Ay na, saan na masapula damagan nyo dayta? Narigat ti man nakibiyang launay. Ha? Sige, mapanakon. Marabyan na ka sumangpat. Papanan na nga tamanain. Basta sumangpat na nagapoy ti trabaho na. Agsukat adagos ket rumwar manain. Huwag damag kasla makaunget pa. Sa baligayang kiugali na itamanugang ko. Kasla nasingpet matididamaw. Ngamita, sumupsuplada matan. Manipod idinay destino iti sa bali a lugar ti anak ko. Kanayon matan arumwar. Kan marabian nga agawid. Yak maampo no sa dino ti papapanan na. Hello, anak ko. Hello, nanang. Abadyak makuntak ta asawa. Anda ka dito balay? Ay na, saan nag-aawid idirabi eh? Yak amaw no nagturugan na. Anya, mapansakit dito atap ko Ha? Atap mo nga? At ay danon da kanya. May papanid asawa. Kat numapanak nagkakaluklok ko nak ni Maria. Diyak amo no niya ti aramida. Andiyan kayat mo asawan. Agyaman na kita impormasyon, pare. Agturong kami ni Jay, pare. At nakakadwa ka pulis. O sige, agyaman na kumanin, pare. Bye. Kunak tubay kat. Kaduam ti lalakim iti da ito'y hotel, Mariel. Gusto gayam tinaydanon kanyak. Awan kayo iti bayan! Fidel! Agsinatan! Saan kan ngay ayatan? Nakarakaro pa'y adikan ay ayatan! Manglilipot ng asawa! Ipabalod kayo! Awanan kayo iti bayan, adwa! Ay na, anak ko. Imbalintwag mo matan tilamisaan. Ay, gusto na itan. Nalang, nasakit din nagam ko. On amo ka nagbasula kita asawag. Apay nga narabid na tikas day kanyak. Apay Ay nalang. na, baybayamon na itay babae. Di mon panunutan. Tapno saan ka ma-stress, anak ko. Apay ang gusto'y tinagtungtong palan ti pamilya minanang. Apay! No kasta, agawid kayo ni ti asawa ma foreigner, anak ko. Wan, mama. Padaanan na kami, ha? Ay na, maragsakan na parakan ka iha. Kamaudyanan na, nakasarakan iti lalaki a parakan ka. Wan, mama. Makunak amay sa akagasatan kadagiti amin na babae. Ngamin, nasingpat tinagbalin nga asawa. Ay na, nagsayatan no kasta, anak ko. Sige, tagimpaki kami pa'y, mama. Umawag at tumanan inton madamdama. Bye. Bye, anak ko. Kaya timpang ka dyan, anak ta. Agawid dan iti mabiit, kat ikuyog na kano ti foreigner nga asawa na. Ay ka nasaya ka. Tapno, mamamuta mo ti personal ti agbalin na manugang tabakad. Nanang. Payakas na tila nga masimang petanak ko. Nanang. Naikata ko na iti trabaho. Anya, apay nga eh. Nakadisgrasya ng nanang.
At nakasinungbat ko iti kalsada. Diyak nalapdan ti puntot ko. Kat nailawanag. Napaltugak, nanang. Anya!